Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon sabay ta, mag-dinner ta with Victor and Duena. Kay revelation karon kung buntis na ba siya. Wala nagpakis, pero buntis na ba? Abangan, dinhilang sa Dudes Torta. Tara, sabay ta! Kaya I love smoke and grill. Nato sa smoke and grill. I-treat nato karon si Duena kay birthday niya. I-reveal na to ang siya nakamatuod and naa si Victor. Yes, Victor. Hi, Wen. Hello, Wen. Okay, karon i-reveal na to diri sa Smoke and Grill. Buntis na ba? Buntis na ba si Wena? Abangan. With our special guest, JP and Rimor. Yes. Lawrence and LG. Let's start now. Our dinner. Wow. Both. Wow. Happy birthday, Wena. Oh, hala. Ipos na. Wala pa ba tayo message dira? Rotor. A few moments later. Hello mga dudes, ning brown out diri sa balay o diri si Victor and Duena. Kamutan-on na to siya kung buntis na ba si Duena. Bisag wala nagpakis, pero buntis. Brown out diri. Okay, dim ta karon kay brown out. Victor and Wena, the couple, viral couple. Si Victor and si Wena nga wala nagpakis. Hello karon. Ang among pangutana, buntis na ba si Wena? Yeah. Ay, Wen, kay naminyo na Wen, nakakis na gyud Wen. Pero na-run. Sige Wen. Wala daw makakis, pero buntis dili. Asa? Wala daw makakis, pero buntis dili. Asa ba? Yes or no? Yes! Congrats, Tor! Papa na si Victor! Wow. Mama na si Wena. Excited ka, Mama Wen? Baby girl lang, ito naman. Uy! Wala ito gituyo. Huwag gituyo, Wen. Wala! Tor, congrats, Tor! Congrats! Yehey! Tor, kung kuan, message ni mo sa imong baby pohon, makitaan niya sa imong baby ni kadako, no? Sige, message ni mo kay... Message na ko sa akong baby. Baby Baby girl. Ay, girl, inyong gusto? Wow. Gusto yung gusto. Imo. Wala problema sa ako, bisag-unsan gender na. Basta, imong anak. Mga na babae siya, gwapo ng papa na siya. Oo, hala, no? Basta kamuguha, babae, kamugulangan, gwapo ang papa. Kamagwakan dahil gano'n.
Sige. Message store para sa imong anak. Para sa akong anak, stay strong lang diha kay strong lang si Daddy. tatay para sa imo ha, daddy, papi, papa. Ay, kung magkuhan na sa imo gusto nga ipatawag, Tor. Tatay lang. Tatay. Wow. Ay, yung Kaya daw kay lambing. mami. Ay, mami sa imo, Wen. Wow. Mami Tay. Mami Tay. Si Mami Tay. Or... Tay Mami. Galing nga, Wen. Ikaw, Wen, message din mo sa imuhang anak. Baby. Sa imong kaistorya, sa imuhang anak. Wala kay kuan nga. Idigda ko makita na niya. Nganong gusto man ka og babae, Wen? Nga ikaw magpagwapa sa iya ha, mag-ano. Wow. Liwat sa imo. Yes. Nya maliwat kay papa nimo pag yun. Gwapa. No, di ba? Wow. Sige, congratulations. Kay Brown Out ulit na pa. Bye-bye. Thank you very much. God bless, baby. Congrats. Okay. Meanwhile. Ay. Sige. Sige, Wen. Congrats sa imong banang, ha? Sinaw gulo. Pohon, na ni mo kuan sa iya ha, sir. Pohon. So, thank you. Happy couple. Thank you very much. Huwag mo shout out? Sige. Sa Nordico nga. Ring Brown Out. Sa inyong sa sponsor sa inyong ninang, anak. Bisan sa imong friend, anak. Shoutout dito sa mga ambasada ng mga laki dyan. Ay, wow. Alam mo. Dugangan, sir, oy. Dugangan. Imo kong kambal na daan, at Dugangan, kulang pa ba yan nagdunggan, Wen? Sige, yehey. Salamat. Pero na happy, inspired, no? Meanwhile. Okay, shout out diha kay Ma'am Elizabeth and Sir Marlon Palar. Agang kaayong salamat sa inyong pag-support sa ako ang channel. God bless always. Thank you for watching. And shout out diha kay Kent Bonifacio and Jan Soriano diha sa Talaingod. Jan and Kent, salamat sa inyong pag-support. Thank you for watching always my videos. God bless always. To all my followers, thank you very much and God bless sa inyo ang tanan. Hantod sa sunod nato nga mga videos, sabay ta, malagaw ta, mag-tour ta. Sa pagkakaroon, bye-bye! God bless everyone. Thank you for watching.